Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ikanatong tanan no. Kumusta? Pagkaroon dahil no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilan no sa dili pa dahil no. Shout out dahil ko kang Mary Christie from Kamugaw, Pinamungahan, Cebu. Sa Sarita Big Shop boss, daghan kayong minaminaw diri boss. Labaw na ang mamotosay o biskwit boss from Merry Chris Paran. Salamat kayo no sa inyong pagpaminaw no sa mga sugilanon magikan sa Arnhem Indrama. Salamat kayo no mga kalusanos, mga ka-followers. Ug shout out ko kuno kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw kang James Sabiro. Salamat kayo. O kang Lane Sibin. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Silsa Pino o kang Beverly Pino. Salamat kayo kaninyong duha sa pagpaminaw no. Para maunahawan sa ordinalito bay no dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Hinuwaman nga pangandoy part 18. Si Mahal ron ang nanoktok. Mahal! Pablida yun! Mahal! Ni ang demonyo mong amahan. Unsa? Nagkakita ba siya ni mo? Naibaw ba siya nga ni ako din eh? Wa. Anong ni amat siya? Nangita sa amahan ni attorney. Mahal, kuyaw da igihapon ang atong kahintang din eh. Mahal, wa kay ang ikadlukan. Kay mahibawang tag-una kung muanihim siya din eh. Igusad nga makatago ta. Nganong mahilak mo nga? Daganang na among tungod ako. Ay, gut hilak. Mahal, safety ta din eh. Eh kung di pa, nasakpan ako sa silong. Nakasuot yun siya din eh. Pero gipatago na ko. Una siya kasod na. Ay, nagot paghilak. Dali, be. Ay, napaghilak, ha? Wala kita utamay tamo na to din eh. Sure yun ka, Mahal? 100% sure, Mahal. Bagong pagbuminaw sa Lex Pino. Akong pahiran ng imong mga luwa, be. Pinagis akong pag-kiss ni mo, ha? Tuwa ba dayon ko ni mo, Mahal? Di ko gusto mo hilak. Maluoy man ko ni mo. Ako yung hero, di ba? Unya, imo na hinuon kong kaluyon. Basta tuho ilang ang akong isulti, ha? Sige, Mahal. Wala ko'y tuhuan. Ikaw ra yun. Kana ba? Kung mahuman na yung tanan, Mahal, magpakasali na. Mag-ampo ko, Mahal, kung mahuman ra yun ni. Hain man kayo maayo, Mahal, kung mabiya na ta din eh. Mubiya ta? Unya, asam ta ba yun? Bisag asa. Kanang dili maabot sa demonyo kong amahan. Nagtuoday ka. Nga hunungan ka sa papangita niya. Mahal, bisag asa pa ta, mitras buhi pang demonyo mong amahan. Iya kang bawion. Kanyag mamabdos na ko. Gusto lagi hapon siya mabawi na ako. Mamaptos? Hala, nalimot ka? Nga doon na may nahitabo na to. Oh. Nalipay ba yung kaayo ko? Oto. Ako man din naka-virgin mo lang. Ikaw ha? Ay, limot-limot. Di gina ko kalimtan ang kalipay ngayon mong ipatagkamtam na ko, Mahal. Ako rabay namugos. Karon, ako na sa'yo mamugos. Di manggug ko mo paliban. Manlo.
mata paingon sa langit. Aron malikaya na to ang demonyo nga nagsunod-sunod ni mo. Dre, hay nakakaroon asal bahis. Tuwa sa iyang abogado. Ha? Iyang abogado? Abogado ni Senyor Emilio? O lagi lang, nakaila ka sa iyang abogado? Ay, wa noon, Dre. Kinsa may nagsulti ni mo, anak, Dre? Si Sir Dean. Nakaila di ay ang diin sa iyang abogado? Nakaila man tingali, kay siya may nagbalita nako. Wa man tingali ka mailihin ni Senyor Emilio. Wa pagyud may magkita, Dre. Nga naman di ay. Mahimong muatubang kaniya. Unsa? Wa man siya makaila nimo. Delikado lang kung kauban niya si Karen. Ay, maugyod. Sige ra bagpangita si Karen nimo. Dili lang gyud ko mo gawas, Dre. Sa may resulta sa inyong panagsulti sa abogado niyo? Ganong ta naman ka? Aw. Oo, day, no? Wa man day ko'y labot niyo. Buanga, uy. Nangutaan na pa man gud ko. Ugma, ihatod mi sa airport. Ha? Malarga ka niyo? Mubalik ka sa Manila niyo? Huwag ganong interesado man ka, butoy. Amo tagod ka niyo. Magunahon na sabi ko sa imong mga lakaw. Schedule na ako sa akong ophthalmologist. Basin sa akong pagbalik dito, ayuho na niya ang akong mga mata. Sorry nga, gipadayon na mo si Senyor Emilio, Milan. Wanay kaso attorney. Dali mo sa kunin mong gipasibat aron di ko na makita. Nganong may animan si attorney? Actually, iyang abogado ang akong amahan. Ha? Pero wag kay angin kabalakan, Milan. Everything is under control. Nagkasulti namin si Papa bahin sa imong kaso. Kaso? Kasugod na ko batok sa imong amahan. Di ba, di man siya gusto nga usa lang kasaup ang imong higugmaon? Dili siya makabuot sa akong kasing-kasing. Okay. Magawas ko din sa inyong kwarto, ha? Mituyo lang ko sa pag-anhi kay tingalig magtuo mong gi-double cross ta mo. Misali ko nimo, atay. Si Ma'am Hazel. Please, pita lang kog sa ako nga attorney. Dili ko pareha sa demonyo na akong amahan nga naulipon sa iyang katigayunan. Oh? Okay, Hazel. Wagin mo yung anging kadlukan din hinako. Panalipdan tagin mo. Si Papa ni mo, attorney, siya ra ba di ay kahaang abogado sa demonyo? Ay, tiguang na si Papa. Ako na gani nagda sa uban niyang kaso. Libalibad lang ko kang Senyor Emilio kay wa ko makawayon sa iyang batasan. Dakom sa bayad attorney. Dili kwarta ang importante nako, Milan. Kung dili, ang kamatuoran. Dahil kayo ko sa imong prinsipyo, attorney. Salamat, Hazel. Okay, magawas ako. Mahimo kang mohanggap og preskong hangin, Hazel. Tungod kay wa na ang demonyo. Karen? Sorry, sir. Nanglili ka sa mong sud? Oh, dali, sud. Aron di ka kapuyan sa glili diha. Nasayop lang kasi mong pagduda, sir. Nang lili ko aron akong matanaaw ba kung doon na ba'y tao o na ako manuktok. Mao ba? Maunay tinuod, Sir Dean. Doon na kay tuyo?
Nagunaw na malang gugos kaluwasan ni Milan, sir. Og nangita kog responsabling tao aron maoy ako mahangyo. Unsa na? Aw, mas mayo tingali nga arita sa sud magsulti. Ha? Arita sa sud. Lisod na kung maagian na din sa salbays mong amo og maamong pa ang akong pamilya. Sorry kaayo, sir. No. Wa kay sa Karen. Aw, busa. Dali. Diret magsulti. Sudri. Sir, kadiyot raman ning akong tuyo, sir. Kung kadiyot na, pwedeng arita sa sud magsulti. Di na ko gusto nga maagian ta sa salbayt ka Senyor Emilio. Sir Dean, nahibaw ka baghain ron si Milan? Nangita sa gani ko niya. Time pa. Nganong nangita man ka ni Milan? Aron may baho siya sa akong gipatuo ni Senyor Emilio. Kay unsa man di ay imong gipatuo? Akong gipatuo si Senyor Emilio. Nga kaming duha si Milan maoy-uyapa. Unsa? Sir, ako lang gining nabuhat kay dili ko gustong bunugo ni Senyor Emilio si Milan. Unya, malipay ka si Milan sa imong pagpamakak. Ing na lang in town si Milan, sir. Nga ako ni gibuhat aron dili siya mahiagom sa kapintas ni Senyor. Sige. Kung manawag si Milan ako sa sultihan sa imong gisulti. Dagan kayo salamat, sir. Kung mahimo, patawagan lang siya nako. Sa iyang gibuhat nga pagpamili ka rin, may nanawag na ba aron magpahibaw nga may nakakita na ni Hazel? Wa ko masayod, sir. Dili ba magsudlanan ka man sa Bay Asyenda? Kung iya ko ipatawag. Karen, nahibaw ka ba nga usa ka demonyo ka na si Senyor Emilio? Og ang usa ka demonyo, dili angay ludhan, dili angay himayaon. Hapit na mobayad sa imong mga kasalanan ang maong demonyo. Palimpyuhi unya ang doa ka kwarto din sa silong, Butoy. Nga naman, Yor? O nga nung mangutana ka man! Ayan ang kutubagan, Yor. Inigbalik na ko din higikas Manila. Magda ko kaugalingon akong army. Unsan, Yor? Army? Mga sundao? Mayong pagbuminaw. Dili naman ako ang mga pulis din Wes? Maghimo kog akong balaod. Mao ka na hinungdan. Na magdakog mga bataan nga magkasukol sa mga pulis na mubabag sa akong gustong mahitabo. Patay. Say batay. Sa nagsultin mo diha? Wa niyo rin. Wa niyo. Sige na, pangandam na. Kadaon tang manggikan na ron nga way makabantay sa akong pagbiya din Og, koy daw ha, Butoy. Dili ko gustong ipanabi nimo ang giingon akong arme. Nagasabot ka? Unsaon ko kapagpaibaw si Senyorita Hazel nga mubalik ang Senyor sa Manila? Ako na lang siyang tiksan aron way kasabang madungog sa gawas. Nahadlok ko nga tingalig gipanidaan gyud ni Senyor Emilio. Gimingaw nam kong nanay, mahal. Ato siyang duawon. Nindot unda kayo, mahal, nga kita yung duha ang makikita niya. Malipay sa gud kay tos nanay nga makakita nimo. Ato lagi siyang atuon. Di ka mahadlok? Basta kauban ka, dili mahitabo nga mahadlok ko. Kauban ko na akong hero. Ingon anang imong pagsalik na ko? Ingon anak, mahal. Usa man, ngit-ngit naman, ato siyang atuon. Ay lang pamugos, mahal. Sige lang. May panahon na gyapon ni anak. Gimingong magug kang nanay ni mo. O naibaw ko, unsa ni mo kapinangga imong nanay. Pero di sad mahimong mamiligro ang imong kinabuhi.
Basta, magpaabot lang ta sa hustong panahon, ha? Mahal? Nakita na ko ang jeep ni Senyor Emilio. Asa no sad ka sila mamilit? Ambot lang. Sayo man kaayo silang nanggawas. Di gyud mohunong ang demonyo sa pagpangita sa iyang anak. May nakakita na kang Hazel. Unya na nawag dayon sa senyor. Unsaon man nila pagkakita ni Hazel? Gusto lang kun nga mangwarta. Wa gyud sila mahadlok. Unsaon ka sila sa demonyo kung wa sila ipakitang Hazel? Wa patingali sila makaila kinsa si Senyor Emilio. Mangandam na ko sa akong misa ilang. Balik na lang sa pagkatug. Wa man kumaanad og matug balik dire. Basta makamata na kog kadlawon. Magluto na lang ko. Ayaw uy, naamay kusinera. Tingalig malilian ka ni Karen. Ano bang porsigido maginis Karen nga makikita na ako? Aron imo laging matambagan si Milan nga muang kuning uyab sila si Karen. Mahal! Ngano, mahal? Mahal, may gichat di ay si Noy Butoy Kapi, mahal. Mupalik sa Manila si Senyor Emilio. Kadlahon mi manggikan. Sa ato ba? Waron din ang demonyo ni mong amahan, mahal? Wa, mahal. Mahimo na natong pagkikitaan ang imo nanay. Ato na nanay, mahal. Malipay ka siya kung akong sangpiton og nanay. Ang akong mahal sa din nanay. Busa na kasiguro ko nga malipay gid si nanay kung masayod siya nga di na kita magkabuwag. Unya, mahal. Kanusa man nato doon si nanay sa kumbento? Si nanay lang atong panhiyon, mahal. Ha? Mahago si nanay? Di mahimong mugawas ka. Dili sab ko gusto nga mahago si nanay. Sige. Makigsulti sa akong attorney. Dre! Wala din si Senyor Emilio. Ngano nahibaw ka man? Gipaluto man og sayo si mama kay sayo sila manggikan. Mubalik na sa Manila si Senyor Emilio. Angay ba nang ikalipay ka rin? Ha, Karen? Dre, basig nahibaw kahain ron sinang ilang, Dre. Tultuli ko kay importante kayo nga kung tuyo niya. Nagtuog yun kang namakako? Nahibaw kong suod mong duha og labaw kong nasayod nga dili ka gustong maalaot sinang ilang. Dili man sa ko gustong maalaot sinang ilang, Dre. Karen? Sagdi na lang, Dre. Di na lang ko mamugos. Ipadto ni attorney si Padre. Iyang ipalutaw nga gusto mo kumpisal ang iyang amahan. Wa kay mahibong? Ganong mahibong man sila. Gusto mo kumpisal ang amahan ni attorney. Busa, pare iyang gikinahanglan. Unya, si nanay? Paunahon ko sa kay si nanay. Huwag mo igamito ni attorney katong sakinan nga tented ang bildo. Ay, maayo doon. Ay, magkita na gid mi si nanay. Magakos ko na gid ang imo nanay, mahal. Ilang. Dre. Pagdali. Ngano, Dre? Gikuha ta sa abogado ni Milan. Tinuod ka pa, Dre? Mauna ilang, busa pangandam. Manlakaw lang tapaingon sa ila. Kuhaong tagsakyanan. Magkita na gid mi sa akong anak. Doon na lang ko'y gikadlukan. Unsa man na, Padre? Tingalig mo kalit og anhi si Karen. Nganong nahimo naman hinoong kontrabida si Karen?
Sorry nga, gipatawag ka na ako, Milan. Okay na, attorney. Natulsab gyud nga mo na gitawag sa Bureau of Lands. Ang unsa, attorney? Doon na kay pirmahan. Pag matuod nga anak ka ni Miguel o Angela Escudero. Ha? Ako ning gipadali, Milan. Nalipay gani ko nga wala dinhi ang impostor. Aron makapirma kas bagong titulo sa inyong asyenda. Ato na unahon, attorney. Kinahanglan gyud. Attorney. Doon na lang unta ko ihangyo nimo. Unsa ka na? Dili una na ito pahibaon sa Hazelning atong kalihukan. Ngano man? Mo yung pagtuo nga ilagid ang asyenda. Tingaling makalitan siya. Unya mo batig kauaw kung mabulgar na ang kamaturan. Di na ko gustong mawa pa si Hazel ako. Attorney. Wa kay angay kabalakan, Milan. Okay. Ato nang ihilom kang Hazel kining ato karong kalihukan. Pero kinahanglan nga manlakaw kita. Ako lang unang ibilin si nanay din ha, attorney. Okay. Manuktok lang niya ako sa inyong kwarto kung manlakaw na kita. Tuwa na ba ang mukha nila ni Nanay o Padre Damian? Tuwa na, mahal. Mahal. Ni anaganis nanay. Ako una siyang ibilin mo, ha? Asa man di ay ko? Pakuyugon ko ni attorney. Pero kadito ko na may. Entertain na unas nanay, ha? Ako unta siyang lutuan og cupcake da. Pero asa mo sabday ko magluto, eh. Mahimo mo na. Ato sa silong. Wala bitaw din ang demonyo ni mong amahan. Wa masab ko yung mga ingredients. Sige, next time na lang. Musabot naman sa nanay. Mahal. Mubiyaon ako ninyong duha ni nanay, ha? Importante yung good kuno kaayo ang akong appearance dito sa korte. Ingon si attorney. Dili man ka mo magdugay. Mao na yung mong paningwaon. Way problema, mahal. Wag na nakasamot sa akong love ni mo. Nakasamot sa akong love sa akong asawa. Love you, mahal. Love you more, mahal. Ang ngayan, kagyud magsakristan ilang. Sus, dili pa lang sa akong anak. Na, di gyud ko mong sugot ini, oy. Alimuot. Ayaw na lang pagreklamo. Una sa sakyanan, tingaling maabtan ta dinhin ni Karen. Padre Damian! Na, patay ta ini. Asa man ka, Dre? Magpakumpisal, biyaan ta una ka. Gikuha di sig auto. Sus, may ragyod di ay nga midali-dali kog sakay. Wa ko maabti ni Karen. Nagkatawa, bitaw ko nagtanaw ni mo. Ay, nganong kalit man sa to siyang miabot, oy. Naniidyod na siya sa kumbento. Makita ko na gyud ang akong anak, Dre. Gimingaw na kay kong Milan. Mahal, sure ka nga wa masuko si nanay nako? Mahal, malipay siya kung muamin ka niya. Unya, sangpito ni mo siyag nanay. Gimingaw na sab ko ni Mama. I've longed to her love. Gimingaw kaya ko sa iyang kakus. Sa iyang pag-atiman. Mahal, pinangga ba sa ni Papa ni mo ang mong mama? Gamay pa ko diyang namatay si Mama. O someday ang namat yan. Amput. Ay nalang pag-una ni mama ni mo. Sorry ha nga. Ako pag yung gitandog ang mong mama. Sorry ha, ma. Namudi na lang muna kung mahal na. Ang pangandam na. Ni anarong taw-taw sa nanay. Uy,
Dako di ay ining bayad, re. Ug di pa gyud ta makita sa gawas. Inigawas na to sa sakyanan. Tinuod yun di ay nga safety din hismilan. Oh, Padre Damian. Ako si Attorney Gomez. Attorney, daghan gyud kang salamat sa imong pagpangga sa akong anak. Ako siyang kliyente, Nang. Salamat gyud kay nimo, Attorney, ha? Hain man di ay siya. Dali. Ubanan ko kamo sa ilang kwarto. Ilang kwarto? Nay! Mingaw na bikon niyo. Labaw pa kung kimingaw ni mo, nak. Nay? Nay? Nay, giisip ko ng asawa nga akong mahal. Kung kay akong asawa, ikaw, iyan na sang inahan. Milan. Nay, mahal kay na akong nakumahal. Mahal sab kaayo na ako ang imong anak, Nay. Og, Sa di madugay, Nay. Doon na ka na'y apo. Ginoo ko. Nay? Wa kay gusto nga ako ang mamahimong inahan sa imong apo? Wa man ko'y gipili, senyorita. Ayaw na lagi ko ninyo tahura, anak, Nay. Mas malipayon ko nga kamo maoy akong kauban kaysa magpuyo kong harianon pero kauban ko ang demonyo. Nay, imo na kong anak. Tawag na lang ko sa akungan. Sige na, Nay. Nahala. Mao naman gyud ka. Unsa pa may akong mahimo. Imo na kong madawat nga imong anak, Nay. Malipayon uban nimo ang akong anak, Hazel. Unsa pa may akong mahimo. Kanus amang ko ninyo hatagig, apo. Nagsige pa ganimig buhat, Nay. Paabot lang, good. Ikaw, Gay, ha? sakit ka rin mo mangusi, Nay, uy. Ang. Wa man ko magtuo, oy. Nagminal dito naman di ay ka. Minalito. Dili ba maldito ang imong anak, Nay? Romantiko lang. Ay, kani ato pa man sad ba? Nga dako na siya gusto nimo. Mauwaw lang mo tugan. Ay, managlahi manggod ang inyong kahimtang. Anda man kong magsuwag asin, Nay. Basta kauban ko lang ang akong mahal. Di ka na ko pasudaanon og asin. Uy, mahal. Nay. Biyan tao na mong sa akong mahal, ha? May lakton pa mi kadiyot si attorney. Mauna na ang katumanan sa gihuwaman mong pangandoy. Mauna na? Unsay hinuwaman nga pangandoy, mahal? Tug-ani ko, mahal. Di ba, mahal? Gituganan ka man ako nga simple kayo nga akong pangandoy. Nga kung makatrabaho ko, ipaayon ako ang mumbahay. Pero ako siyang giingnan, Hazel. Nga pobre pagyapon mi sa mauni ang pangandoy. Mao to. Ako siyang gisultihan nga gusto kong mamahimo siyang profesional. Nga may ikapasigarbo pod siya sa imong amahan. Mao na giingon akong hinuwaman nga pangandoy. Mao di ay na, Nay? Sige ha, mahal. Nay, pagsultiw na mo din eh. Ay mo pag-away, ha? Balik din ko. Ikaw din, mahal. Ngano kang awayo ng kusnanay, no? Joke lang, eh. Ato na ko, ha? Paamin ako na, eh. Ayaw na paglakaw na, ha? Wat ako. Sige, nak. Si Padre Damian? Ako lang sayang ato na, eh. Murag nagsulti pa sila sa papa ni attorney. Ay, salamat taon. Tuan na gyud ang senyor. Pudali kong tawag ni Senyorita Hazel. Ug paybaon nga milarga na gyud ang ingamahan sa Manila. Pasaylo ako, Nay. Ngano na ngayo mang kagpasaylo? Tungod na ako, Nay, mo miserable ang imong pagpuyo. Ayaw pag-una-una ni Ana, Hazel. Nahimo kang kabahin sa akong anak.
Natula naman tingali nga mo unong sad ko sa inyong kahimtang. Wagid ko magtuo. Nga usab di ay katimonyo ang akong amahan. Angay kang magpasalamat, nga wa ka pasagdi sa tua sa langit. Gihatagan kapag higayon aron makapanalipod sa imong kaugalingon. Doon ako di amahan nga parehas katimonyo sa akong amahan. Tingali, wa na'y simba-simba ang imong amahan. Wagid nay. Maura may importante niya ang iyang negosyo. Ang papadaghan sa iyang mga properties o kwarta. Oh, may bagting ang imong cellphone. Tingalag ang imo rong amahan. Ako man na siyang gi-block, nay. Oh, sino'y po ito ang nanawag, nay? Noy? Gikan pa yun ko sa airport niyo rita. Tuan na siya sa Manila? Tuan na niyo rita. Kauban niyang iyang mga hinanib. Pero ako gikuyawan sa iyang panganti. Panganti? Nga nagbalik ko na niya. Magdasyag army. Unsa? Naglagot mong siya nga. Wadawatas mga pulis ang iyang kwarta. Naglagot siya. Nanganti nga. Magdasyag mga army din Oh, kinalan nga masayod ni ini si Milan. Nahalog ito ko sa iyang panganti niyo rito. Mubalik pa di ay siya din Mubalik niyo rito. Kano sa? Mahibawaan na na. Kay manawag man to dahil ako. Manawagan ni Noy. Sulti idayon ko ha. Aron may makapangandam. Salamat kaayo, Noy Butoy. Ni Ana day ka, Noy Butoy? Ninataon ka rin. Onsa man. Mobalik pa ba din si Senyor Emilio? Oh, mubalik pa to eh. Kano sa man? Hala, anong interesado man ka rin? Kung mangutanag ka sa interesado na di ay? Amot lang. Manawag naman to ba? Mabalik na siya din Dawi. O pa man ko mahibaw kain ron magtago si Milan, uy. Anong gusto man kang mahibawain magtago si Milan ka rin? Ganang pilosopo naman ka, Noy Butoy. Interesado magud kang Milan. Gusto lang na akong tabangan si Milan nga dili mahiagom sa kabangis ni Senyor Emilio. Kadto kay mitago, dili gito pakita ni Senyor Emilio. Imo kay kong gipalagot, ha? Tingali tug-anan unya nako si Senyor Emilio nga nakaila ka ni Milan. Og nakaadto na ka sa ila. Hala, nasuko ka na ako. Nasuko? Mura mo ko kang nakaminos na ako? Wow, lalo gutang makaminos man ko di mo. Basta, inigbalik ni Senyor Emilio, isumbong giti ka, nga nakaila ka kinsa gina si Milan. Nga ikaw mo imihatag sa cellphone nga gibili ni Senyorita Hazel. Uy, patay ko anak ka rin. Wa ko'y labot kung patyon kang Senyor Emilio. Karen. Isumbong tagid ka, Noy Butoy. Ay, wa ko'y mahimo kung imag ng buhaton ka rin. Wa man sa good ka magtanaw na ako nga perting kapuya. Wa ko mitarong kinatulgang gabi eh. Mikalitog singgit si Senyor Emilio nako. Unya sa dihang nakatugog pila ka oras. Namukaw na sab siya. Kay ihato na ko sila sa airport. Kaapoy nga katulgo na kay ko karin. Kanihas pag pauli na ako. Sige na lang kog hunong-hunong. Kay mo piyon kog kadiyo. Pero kung maging imong tuyo nga malaot ko karin, di gud ti kapugnan. Mapahuway man ako kadiyot. Basta, naglakot ko. Usabay gusto niya mahitabo din sa ato. Himuon niyang battleground? Ay, nagsalig siya kay daghan man siya kwarta nga isuhol sa mga parehas ng mga demonyo. Maugit na sakit kaayo alang nako. Nga daghan ang mga matay tungod lang sa kasalpay sa akong amahan. Niyaan sa may imong plano, dili sad mahimong isakripisyo nimo ang imong kaugalingon. Ako nang gihangyo ang akong mahal nga mamaya na lang may tini. Pero dili masab siya masugot. Bisag asa mo, Hazel. Mentras buhi pa ang imong amahan, pangitaon ka gihapon, dili mo hatagan niyag kalinaw. Mausam na gisulti ni mahal. Mas maday mahitabo sa among duha ka gugma ni mahal. Pag-ampo, anak. Kanunay kong nag-ampo, nay. Gusto gani kong musimba pero dili mahimo. Tingalig makitaan ko sa simbahan. Mao ganing giingnan ka nako.
nga ayaw isakripisyo ang imong kaugalingon. Unsa man di ayaw kong buhaton nga mahimong malinawon sa mga among kinabuhi sa akong mahal. Anak, Nay, dugay na kayo kong nangandoy. Nga dunay mo sangpit na kong anak. Hilom na ha. Hilom na, Hazel. Wasap ko makasabot sa gisulti ni mahal ako. Kung mahuman ako no ang iyang misyon, mabato na namo ang kalinaw. Misyon? Gisultihan ka ni Milan unsa nga misyon? Wasap. Pahiri na ka ng imong mga luha. May gisaad man di ay nimo ang akong anak. Iyaning tumanon. Tinuod ka na eh. Dako ang akong pagsalik ni Milan, anak. Dako man sa mga akong pagsalig sa akong mahal. Pahiri na ka ng imong mga luha. Dili na magdugay na. Maangkon ra na to ang kalinaw nga gisaad ni Milan. Karon, mutuo ka na gyud nga tinud-anay ang pagtabang na kunimo. Aron mabawi mo ang unsay alang ninyo. Murag, di ko makatuo, attorney. Hangtod ang pagpirma ko, isip batuod ng heredero sa mga eskodero. Murag, dam ko lang. Dam ko lang yun. Dili pa na maumilan. Maglutaw ka gyud sa panganod niini. Kung hangtod ang mga negosyo nga napundar ni atong salbahis nga Senyor Emilio, maimo na. Maugid ka na yung mahitabo, attorney? Oo, maugid ka na yung mahitabo, Milan. Diyan man gikan ang mauni ang mga negosyo. Dili ba, gikan man sa tinikasan niya nga sinda, sa imo mga ginikanan? Attorney. Milan, nakasiguro ko. At agkihon yun tong demonyong dako. Ang akong mahal mo'y akong gikabalakan, attorney. Nga noon si Hazel? Tingalig di niya madawat ang dakong tuis sa ilang kahimtang. Dili ba nga wala may tinguha si Hazel? Ngumubalik pa sa iyang amahan? Tingali mo bati siya kauwaw sa gibuhat sa iyang amahan. Og ako pagid mo'y nahimong biktima. May katarungan katuod, Milan. Mahimong ikauaw ni Hazel ang gibuhat sa iyang amahan. Nahadlo ko nga tingalig. Tingalig mulaya siya. Oh, makahimo si Hazel sa pagdiani mo? Muna akong gikahadlo ka, attorney. Tingalig mo batig to mang kauwaw ang akong mahal. Labi nag iyang masayran nga gipatay sa demonyo niyang amahan ang akong mga ginikanan. Problema tuod ka na, Milan. Tabangi ko sa pagtago unas kamatuoran, attorney. Di ba ko andam nga mawa sa akong kinabuhi ang akong mahal? Hala, may balik na di ay si Padre Damian sa kumbinto. Tuan, nanay? Nga nang waman ta pahibaw, Kaingnan bitaw to ang pari nga pahibaw unta. Pero may balibad. May importante sad kuno siyang buhaton. Tawan sab sa pari. Pero nabusog man to siya, nay, no? Oo, anak. Basta sangpiton gani ko ni mong anak, nay. Murag yug, musayaw nga akong kasing-kasing. Gimingaw ka lang sa imong inahan, Hazel. Tingali, nay. Wa pa si Milan? Wa pa man. Kinsa man di ay muhatod na ako sa kumbinto. Ani lang tamatug, nay. Ay, musamot ang kaikog nato ni Attorney Nak. Kamu na lang din, Milan. Kinalang pa'y baon ko din mo si Milan, ha? Nga magdag-army ang demonyo ni mong amahan. Nagsalik na lang cute siya si Elsapi. Nak, doon ako ipangutanan ni mo, ha? Kuan, pananglit ragod ni, dili gud tinuod. Unsa man, nay? Pananglit. Masilutan ang imong amahan. Unya, kuhaon ang tanan niyang kwarta o kabtangan. Unsa may imong bation? Malipay ko, nay.
Unsa? Malipay kat ko, kay parehas naman may kahimtang sa akong mahal. O dili na makatamay ang demonyo na kong amahan sa akong mahal. Kumusta man ako, mahal? Mahal. Huwag mo mag-awis, nanay? Inudya Milan, oy. Nga ko tao mag-away man kuno me. Nalipay gani kayo ko, mahal, nga gikauban ko si nanay. Siya pag nakasangpit na kong anak. Mapinanggaon mo kayo nga akong nanay, mahal. Labi na good, unyag. Doon na natin mahatag nga apo sa akong nanay. Kanus aman na. Si nanay excited kayo. Amo ba ganing gihimo? Nauroy. Mahal, nanawag baya si Noy Butoy. Oo niya, unsay balita, mahal. Di na mo balik din ang demonyo ni mong amahan. Mubalik, magdako no siyag army. Unsa? Anak, di na tamaratol. Atong pangayoon sa tuwa sa langit. Nga panalipdan ta. Gusto ko makigsulti ni Noy Butoy. Mugawas ka? Nga namdig mo gawas ko. Wa man bitaw din ang demonyo ni mong amahan. May bawaan nila, hain ka magdako. Ay kabala ka may tungod diyan, ha, mahal. Gusto ko lang siguro kung tinudon magyud ni Senyor Emilio ang iyang bahat. Nakon mo gawas ka, makuyog ta ha, paingon sa kumbinto. Di na ikaw, nanay. Ubani una nga kumahal. Anak, ayaw baya pagpinutong. Dili pa pinutong akong buhaton na ini. Gusto lang kong maniguro. Nay Butoy! Ayaw kong likayin, Nay Butoy! Imbis na kauna-una na unta ko nga dili ti ka isumbong. Isumbong na lang gini noon ti ka. Doon na kay tuyo na ko karin. Nga nang milikay man unta ka. Na, mahadlo ko nimo. Noy, nahuna-huna na ko ba nga polos ta mga pobre? Unya, kita pagid may magkakontra? Oh. Anagid ka rin. Kita mga pobre, mo'y angin maghugpong. Arong dili daog-daogong. Maolagi, Noy. Nay Butoy! Milan! Salamat in taon! Karin, kuan, nga nung nag-akus ko ng dayon. Nalipay lang ko nga nakakita di mo, Milan. Safe and sound. Okay na ko, Karin. Buhay lang ko. Ako na bang gipatuo si Senyor Emilio nga uyab tang duha? Unsa? Di ba uwa man ko muuyon sa mauni mo plano? Masuko na si Hazel. Labanan mo gihapon ang babae nga mo'y nagtukmod sa imong kalautan? Karen! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parinta Salgado. Sinuwa man nga pangadtoy. Salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.